Sa iyo pa kay sa buntag, nagsige nagsilpon, ha? Mao pa gani pag mata nagsilpon na. Ikaw. Bangon na dra ah. Kay mo ato sa school. Sige na ba? O no? Dos. Nak, good morning, Nak. Welcome to my vlog. Samo, vlog bakit ka sa anak ko mama. Ayo po, saba sa imong mama pod. Busaba di ay. Mo pag bun. Tukan ko mo. Ay pantabangan pa ni musik na magluto ito. Isa sa vlog. Saingon nimo? Bye pag. Tabangan mo magluto sa mama. Dili sa vlog. Pag makitaan kaniya, labayon kaniya. Ngayon, isog ra ba kay na inyong mama ayog saba ha nga? Saba dahil ni. Nag-vlog na pud ko ha. Saba dahil ni. Ako sambag di mo be. Taysa. Matos ako dito sa unahan. Bilhin mo na cellphone. No. Dili. Dalong ginako kay mag-vlog ko. Matos ako sa unahan be. Dito napita sa ano. Di on kita. Atos ko dito sa unahan kay mag-vlog ko dito. Diri na mo ha. Ha? So, kuyog mong vlog. Ha? Kuyog mong vlog. O di. Sumbagan ka na. Dayon ako. Easy. Pero, damay yun, napad ko mo pa. Pwede ko magkaan. Hato, pwede ko magkaan. Sus, grabe. Puro sumangkaon mo balaan ng taan eh. Ha? Matain ko pa. Kusga! Pwede ka makaon? Chocolate. O makaon? Chocolate. Chocolate? Na dito sa sudlanan? Wala ko ang pagtunin mo. Nakaw ko. Dolang ka buok. Ay, buntag pa man. Ah, sige, buka dito diha. Ako agi mo ha. Nga lang na ako papaunin. Pagdali kay mag-vlog ta. Dali kay wala pa imong mama. Ato ta dito sa likod. Ato ta dito. Mag-vlog. Kay wala pa imong mama. Ha? Wow naman!
Wow! Wow! Hi guys. Guys, for today's video, natay i-prank. Ha? Natay i-prank. Kamitas wala pa si Dayday. Kamitas wala pa siya naabot. Mag-prank-prank ta guys. Buka ha? Yo, kada mo gipag-vlog ha. Giluto pa na nimo. Tanawa. Wa kay pagliko si bangon na kapag man gipag-vlog ka. Pag man luto ako dito. Luto ha. Nya pareho. Kada luto pag human pangabo ha, pangabo. Kani gidum ko ron ni baka ha. Pag human ha. Adto sa blowing pangabo. Ako ko magdamay-damay ko.